Dugo sang isa kailonggo, nagapanalaitay sa ugat ko. Ilo-ilo, uban wapo, yara ka sa dughan ko. Mga karanso, ay naman ta, mangmawing. Nakot ko nga pala. Bago na tayo. Mawer ho. Cordless. Ito din ito isa. Cordless, ari so, hindi siya mga-upcon ho. Huwag ka battery. Ay, chargeable? Oo. Di, pagbakal mo na yun, may battery na nga dala, or? Battery ho, pero kulang pa lang. Para nampisa ko na ni Gapon eh. Munang kalapad sa iyang tinuan. Bago ko na iyang lawnmower. Kalapad sa lawnmower. Lawnmowing, galit lawnmowing. Lulig man ko manilhig tada karon. Wow, daw may milagro nga may kaaging sakyan ba? Sabado subong off ko. Bis malagaw ta pro. Nakapos lang tay. Nakapos lang. Baka na mo sa ila tuman sana. So wala tawa ano may bulak nila na kakasong ko ni ay wala na dapat siya sa kilid sa balay. Ang kaipingay di at least garage nila sa nga mo neighbor tapos garage man namon. So, bisan nung ginahod namon niya, kung may party sa balay, wala sang mega saway kay di. Ay man. I mean, garage ang nagka-ipingay. Tayo dali lang tayo ha. Ha? Oo, kamot. Tay, kuhaan ko liwat tayo masanas. Tapos ang ano, kapang uha. So, kapang harvest sa tayo.
Tay, di nang ginautod na tay. Ano? Ara o. Naan. Sa ilan na nga. Ha? Tapos na? Tay? Ang ilablat. Iyot dan tani ng ano lang o. Kaginabla tay. Ginabla may mga pulo, guro kapisbe, sarado nagahapon. Ang buta nung minakao nila, dabla tay. Dira. Mga pulo, guro kabilog. Ay nga na patay suga. Aw. Gasiga, gali no. Doon ni namo no. Yan, skilid sang balay. At sa tubang gigali. May tunok ang balang tagig ka. Why mo lumatay mingan? Na, isa lang tani kapag utod bala na tayhaw. Nga sa puno, gibla da sunay puluton da lang dayon. Sige na matamat mo ya. Di? Nga hindi pwede ako. Di lang puno, egit ba lang? Para matumpal lang sa yun. Di ko rin ang matamaton, ito lang din pulot. Namian si Brisa ni nga bula. Kamu maning daw ginapamudyot pag gina ano. Tayo ko pa ni ma-drive tayo. Sa Balmoral tayo. Ha? Ito tabi ang Balmoral. From Amisasyan to dali na lang ah. Ako na lang Styling ba? mga karanso, opsubong si Buday. Para naman ay hindi naman siya sa ano, sa dalan.
Ali, gusto mo makit siligan ang sa piyak nga street? Ha? Tapos ka na? Siyempre ayaw ng exercise. Tinlo ba? Nami agi mo ho? Tay? Tino-tino? Nga no, nagbayad ka man? Tay? Hindi, taka mo buon kay David. Hindi ko na mas mayo ang agi sang iya nga paninlo sang amon nga front yard. Compare ko na kay David nga nagbayad kami 500. Tinlo oh. Pwede siligan ko na diyo. Minami sang agi mo kag. Tinlo. Grabe daw ay tawag diyo do. Ang mga batian mo lang ang huli sang salakyan. Nga nagalagi do sa may sa layo na sa amon sa golf. Tiway ta ni notdan mo na daan ka driver. Ay notdan mo? Dasig ba? Nami ba? Ari na ko sigat ah. Tinlo agi mo ba? Oo. Nawala tayo na bill. Paway-way, guro sang tuon. Mat na. May agi ba? Teresa. Linong-linong. Ay kami makita mga tao. Sabado pa sa mga Saturday. Pero mga tao sa sugod nila. Labit na ba?